Davao, sir? Davao na din yung dapita. Singon pa sila kaning Davao, hindi rin mo kita ng pinakadaggan o pinakalamian ng durian. Sir, sinahan ko mabilig contest, sir. 100,000 ang purpose, sir. Ha? Kanindot pa sa mga contest. Padaghanig sa lo. Og durian, sir. Ha! Pinuang man ang inyo. 100,000 pero padaghanay o katsog durian. Kamuno kay gusto jud ko ninyo nga masakitan. Sama siya pagpasakit sa akong dughan.